Hey guys, welcome back to another episode of Bisdak Chef. I'm your host, Rex Alba. Kumusta mga higala? So karong adlaw, magkat-untaon saon pag humol or pag brine sa inyong karne. So for this instance, we'll be using a pork. So ang paghumol, naala siya science behind it, and I'll show you what it is, unsay benefits na makuha niyo on brining your meat. Check this out. So, duha ka paagi sa paghumol o sa pag-brine sa imong karne. May gitawag og cold brining, which is bugnaw nga tubig ang imong gamiton, o napay gitawag og boiled brining, which is pabukalan nimo una ang imong liquid before nimo ihumol ang imong mga karne. So, ang difference sa duha, ang cold brining, ang masagol nimo basically imong asukar, imong asin, imong paminta, pero dili nimo ma-maximize ang flavor sa imong mga dry spices kung di mo pabukalan. So, ari ta karong adlaw, ari ta sa gitawag nga boiled brining. So, pabukalan nato una atong mga spices before nato ihumol ang atong karne. Unya atong usa-usahon ang science that comes with it. Okay? Alright. So, primero, magpabukal ta og tubig. So, primero, magpabukal ta og tubig. So, dili tanan nimo nga tubig nga gamiton sa brine imong pabukalan. So, just a portion of it. Once na mabukal na inyong tubig, pwede na nato isagol ang atong mga herbs and salt and sugar, okay? So, nagamit ko iodized salt, table salt, okay? Pwede butang ang atong asukar. Atong kutawon. Once na medyo na-mix na ang sugar ug salt, ako yung butang ang atong garlic. Okay, butang atong paminta. Ang atong bay leaf. Atong chop na lemongrass or tanglad. Mag-add sa tao pork cubes. And atong sibuyas dahonan. Ato ni pa-boil. Atong i-cover up. After about 5 minutes, it's done. Ato na dapat ipa-cool down before nato isagol sa the rest of the water, okay? After it cools down, so pwede na nimo isagol ang imong rest nga liquid. So, dapat bugnaw ang imuhang liquid nga gamiton sa paghumol sa imong karne. So, once nga mi-cool down na imuhang mixture, so imo na ning inahinay o butang sa imuhang karne, okay? You want to make sure na submerge siya. And you want to make sure na imo ni siyang ibutang sa fridge or bugnaw nga lugar
while gi-marinate, while gi-brine mo. And ang rule of thumb is 1 pound per hour or 0.45 kilograms per hour. So kung mas gamay imong karne, mas lesser time of brining. Ako chicken nasa mga 6 to 12 hours, depende. So butangan to lemon or lime or limoncito sa tuwa. Ako isago lang pakpak. Sa Pilipinas, diha pa ko wala kay na usong brining kay sa tuwa presko magud ang karne mo na nga juicy gyapon siya. At the same time lami gayo ang malasahan nimo ang flavor gid sa karne, pero diri labi sa layo kani maski pag fresh ni papalit nako, pero pag ship frozen na siya, then gi-defrost nila. Kung butang additional na paminta, hey guys, so we are done brining our meat. Sa nahuman taghumol sa atong karne. For this instance, ang atong karning baboy. So you wanna make sure na imong gi-massage maayo gabi imong gi-himas-himas kay para mo absorb ang brine nato. So naay science behind brining. Marinating does not replace brining. Kaya ang marination kutob ra sa exterior ang ma-penetrate niya. Kay short term ra siya, and dili maka-penetrate ng liquid sa layers of membrane or padung sa protein sa meat. So with brining naay duha ka process mo occur na gitawag diffusion. So diffusion basically means a particle transferring to another. So it's a particle transfer. So basically whatever, if an area is more salty than the other area, basically tungod kay ang atong brine is a salty water, ang atong meat is not. So in order for balance to occur, mo travel ang liquid towards the less salty area. That's what we call diffusion. So you can't achieve that sa marination. So another process is what we call osmosis. So osmosis occurs when a liquid travels to an area of more liquid to an area of lesser liquid. So kung ang pasabot is ang area nga had liquid is ang brine, right? Now, which is less liquid, ang atong pork, atong protein. So, mo travel ang liquid padung sa protein, penetrating through its membranes, iyang mga cells, and therefore, mahydrate ang iyang inside. So, unlike marination, which is just exterior, or ang gawas ra. So, mo na importance of brining. So, I hope natin nakatunan sa brining today. So ang atong rule of thumb here sa brining is 1 hour to 1 pound or 1 hour to 0.45 kilograms kung nasa Pilipinas. So suway lang kung maski unsa ang meat pwede nimo buhaton. Kung kadali mo, pwede ni chop ang meat and it'd be lesser time for brining. But I'm sure na because tungod sa process nga itong istoryahan ganina, ang diffusion of osmosis, you will have a juicier and tasteful meat. So, mga kabisdak, I hope nga natin nakatunan karong adlaw, and till next episode. Thank you. Hey guys, if you're new to this channel and if you like my content, please consider smashing those like buttons, sharing it, giving some comments on how we can improve this channel, and don't forget to subscribe. Thank you so much.